Kumusta? Nagikubo na sa pahukanin mo, na yung pipila ka magbutos pagtuon. Ang atong isgutan garon, mga usa ka libo katulig, usa ka pagtuon, pinasikat sa tagna sa Biblia. Kini nga tagna, makita lamang nimo sa Pindadayag, Kapitulo 20. Uno, padulong sa ubos ka mga versiko. Usa ka libo katulig, standby yan. Kung atong tunan kini, pagayo. Pindadayag 20, versiko 1, padulong sa 3. Unsa ang mahitabo sa pagsugod sa usa ka libo katulig? Ato, kini tunan makita. Pindadayag 20:3, nagingon. Uponya akong nakita gikan sa langit nga nanaog ang usa ka malurunda ug sa iyang kamot diha ang Yahweh sa bungaw sa kinhilatman nga walay kinutuban ug usa ka dakong talikala. Ug iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpenteng nga mao ang yawa ug si Satanas ug iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo katuig. Unsay mahitabo pagsugod sa usa ka libo katuig? Ang Biblia nag-ingon, nag-igsunan, nga nakita ni Juan Revelador ang usa ka malunda nga nanaog ug iyang gidakop ang dragon, ang yawa, ang karaang serpente, ug iyang gigapos kini sulod sa usa ka libo katuig, ug iyang gitambog siya ngadto sa bungaw nga walay kinatuban, ug kini gitimbrihan niya sa ibabaw niya aron dili na siya makaypaysalaag sa mga kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos ni ana siya pagabuhian sa makadiyot. Now, uno to sa nika 4:16-17, tanos ang magsugod ang usa ka libo ka tuig. Ang balaan kasulatan ng Hesus Kristo nini kay ang Ginoo gayud ba ang manao kun nagikan sa langit ilibran og singgit pagsugod sa tawag sa punuan sa malulunda. O hitong kita sa Dios. Ukunya ang nangamatay diha kang Kristo mo una sa pamangon. O kita nga mga buhi pa nga pabili nga pagkasagaw nga tas mga panganon uban sa pagsugod sa Ginoo sa kanginan o sa ingon ini kita matiguban sa Ginoo sa tanang panahon. Imo kay timanan nga ang pagbalik sa Ginoo maoy sinugdanan sa usa ka libo ka tuig. Mabalaan nimo nga nagsugod ng usa ka libo ka tuig sumala sa balaang sunatan kay si Kristo mabalik. Ugun niya, sa iyang mabalik, mga banhaw ang tanang mga minatay nga mga matarong. Ug musugat sa Ginoo sa iyang mabalik. Ikaduhang Tesalonika 2:8, unsay dangatan sa mga daotan sa pag-abot ni Kristo. Now, ato basahon. Unya ugaling ang masupilon igapadayag na. O pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba o panaglagon kini pinaagi siya pagpadayag sa iyang pag-abot. O sa dangatan sa mga daotan, sila mga matay pinaagi sa himaya sa Dios sa ilang pag-abot. Jeremias 25:33, unsa kadaghan ang mga daotan nga pinatay sa Dios. O ang mga pinatay ni Hioba ni atong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta. Hangtod sa laing tumoy, sila dili pagkahilakan ni pagkahipuso ni galubong mayubos lang kinalimang ibabaw sa naong sa yuta. Mulukop gikan sa usak at tumoy sa yuta, ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagkahilakan ni galubong, sila mahimong kinalimang ibabaw sa naong sa yuta. Higa na hilabihan kadagan sa mga daotan di ay. Walay muhila kanila. Nganuman, ang daotan usang mamuhila kanila, mamatay man usang. Jeremias Kapitulo 4:23-26. Unsa ihulagway sa yuta sulod sa usa ka libo ka tuig? Atong basahon ang balaan kasulatan. Gitan-aw ko ang yuta og ani atarong. Kiniawa-aw og walay sulod. Og ang kalangitan og sila walay kahayag. Og gitan-aw ko og ani atarong sila naghimong naglinog og ang tanang kabungturan ng irog nga tuungan ni. Gitan ako ani akaron ang mga tao og ang tanang kalanggaman na nga lagyo. Gitan ako ani akaron ang mabungahon nga uman na himong kamingawan. Og ang tanang syudad dito nga lumpag sa presensya ni Hioba tungod sa atubangan sa iyang mabangis nga kasupo. Unsang gulagway sa yuta,
sulod sa usa ka libo ka tuig, ang yuta, awaaw, ugwalay, sulod. Ang mga katawhan, ang kalanggaman, nangahanaw sila. Ang mabungahong uma, wala na. O ang mga syudad, nangalumpag diha sa presensya, tungod sa kapungot ni Hiwa. Pinadayag ba yung Tibes Group? Dos o tres. Kumusta kaha ang yawa, sulod sa usang kalimok ato. O iyang gidakop ang dragon, ang karaang silipinti nga mo ang yawa. O si Satanas, o iyang gigapo siya, sulod sa usap kalimok ato. O iyang gitampok siya nga to sa bungaw, o gitabunan kini, o gitimbrihan kini sa ibabaw. Aron dili na siya makipasalaag sa mga nasod hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Kumusta kaha ang yawa sulod sa usa ka libo ka tuig? Ginapos ang yawa. Nganong ginapos man o gitimbrihan pagyud siya? Ngano? Kay wa na siya'y tao nga malingla, wa na siya'y tao nga matintal, kay ngano man ang mga matarong tuwa sa langit, ang mga dautan nga nangahabilin na nga matay sila tungod sa kasukog sa Dios. Din hining panahona, naggamit na pod ang Dios pinaagi sa balaang kasulatan ug usa ka sinultihan daw usa ka parabolo nga kanang gitambog sa bungaw gihadman mo sabot din hiniining kalibutan ang yawa nag-inusara lamang siya. Tapos ni ana subalas Biblia siya pagabuhian sa makadiyo nga panahon. Zacarias 14 versikulo 4 ug 5. Pagkatapos o sa kalibo ka tuig kung siya mahita mo, nagingon, o ang iyang mga tiil mo tindog nga itong adlawa sa mga bukid sa olibo nga ana at bang sa Jerusalem na iyong siblakan. O ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala nga ito sa siblakan. O nga ito sa kasampan, o mahimuon niya dako kaayong walog. O ang katunga mo balhin nga ito sa mihanan. O ang katunga nga ito sa habagatan. O si Hiyuba, nga akong Dios mo anhi og ang tanang balaan uban kaniya. Pagkatapos sa kalibo katay kun sa mita mo. Igala ang bersikulo natong ito na nag-ingon nga si Hiyuba mo anhi pagbalik din ang kalibutan uban sa iyang mga balaan. Asam ni gikan ni mga balaan na? Kadto mga balaan nga iyang gikuha sa ikaduhan niyang pag-anhi, gidaan niya sa langit. Kadtong mga patay nga nangabanhaw sa ikaduhang pag-anhi, mao to ang iyang gidala sa langit, mao na siya muuban kaniya pagbalik dinis kalibutan human sa usa ka libo ka tuig. Pinadayag do 21 versikulo 2. Og nakita ko ang balaang syudad nga ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana ingon sa usa ka pangasaunon nga gidayandayanan alang sa iyang pamahon. Pagkatapos sa kalihoon sa tuig sa mahitabo, aha, nakita ni mga balaang kasulatan nag-ingon siya nga ipakanaog sa Dios ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Ugluwan ni ining bag-ong langit o bag-ong yuta. Sumala sa giingon sa Biblia, diha ang mga balaan. Pinadayag 20 versikulo 5 hangtod sa Biblia. O bakin sa mga dautang nga namatay, unsay mahitabo kanila? Atong pasahon. O bakin sa uban pang nangamatay, kini sa dili pa mabuhi pag usab hangtod matapos ang usang kalibo ka tuig. Kini mao ang nakaunang pagkabanhaw. Bulahan o balahan ang tao nga magkaambi sa unang pagkabanhaw. Sa mga tao nga ingon ini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot, kinunoa, sila maghiwa mga saserdote sa Dios. Og ni Kristo, og uban kaniya magahari sila sa usa ka libo. Mga kaigsunan, og ato pa rin nagingon siya. Inukinig katapos sa usa ka libo ka tuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan, buhian siya. Unang sa iyang trabaho na yun. Og mugawa siya ang pagpahisalaag sa mga nasod nga ana sa upat katumoy sa yuta, sa gug ug sa magog. Sa pagtagbo kanila alang pagigubat ang ilang ginaghanon ingon sa bunbun sa nagtag. O bakit sa mga daotan nga namatay kung sa mahitabo kanila kuman sa usa ka libo ka tuig mga banhaw sila. Sa dihang mabanhaw sila mga kaigsuunan,
ilang sabutan nga ilang indugon ang kampo sa mga balaan. Ug nagpadayon ang pinadayag pag-ingon, ug mito nga sila nga to sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan nga syudad kini gumpa. Apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit o kilamon sila. Mga kaigsoonan, pagkatapos sa usa ka libo ka tuig, ang Yawa mulinglah sa mga nangabanhaw nga daotan kay ang ilang plano sumala sa Biblia, ilang ilugon ang kampo sa mga balaan. Apan sumala sa giingon sa pulong sa Dios, nag-ingon dinhi nga sa dihang ila ka na paghimuon, mukha naog ang kalayo gikan sa langit o pagalangyong sila. Sa pinadayag ba inti Belsigrojes, unsa ang katapusang sinod sa Yawa ug sa daotan, nag-ingon ang balaang kasulatan. Pinadayag ba inti Jes, o ang Yawa nga nagpasalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo kasukrit, din atuwa nga pintas nga manar og ang mini nga propeta, o gitto pagasakiton sila sa adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan. Unsa ang katapusang sinod sa Yawa ug sa mga daotan, sila mag-antos ngadto sa linaw nga kalayo kasukrit. Atong sumadahon nga tumugtong ang usa ka libo magsugod, usa ka libo katuig musugod siya kanu saan? Sa pagbalik ni Jesus. Di ang mga hitabo o balik si Jesus, kunya ang mga matarong nga nangamatay mga banhaw o ang mga buhi nga mga balaan nga maabtan sa pagbalik ni Kristo dan sa langit, o ang mga dautan mga matay si Satanas gigapos din sa kalibutan, o ang yuta awa o kukulay sa Lord. Sulod sa usap kalibo ka to, sa hita ko, ang mga matarong tuwa sa langit, ang mga daotan magpabilin din sa kalibutan yung patay. Si Satanas, gigapo siya sa talikalat, sa sirkumstansya, kaya wak naman siya matintan. Ang kalibutan, nagpapahulan sa pagtintan. Pagkatapos sa kalibo ka to, ang hita ko niya, si Kristo ka mga balaan, uban sa bagong langit, na bagong yuta, anin yung kalibutan na. Ug samtang alirungan sa mga daotan ang bagong langit ug bagong yuta kay ila untang ilugon banhaon sa Dios mga patay, ug ang mahitabo niini si Satanas buhian unya pauwanan sila sa kalayo si Satanas ug mga daotan mga laglag sila unya panahon ang kalibutan na hinlo ug mga igana si Satanas o sa kaway na napildi na sa sinugdanan pa. Kung hangtod karon ang pabilin siyang pindido gihapon. Gusto ni ikaw niyang damayo, hindi makalagad sa ginoo. Kining ato pagtong karon nagasulti kanimo ang dangatan sa Yawa sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug unsay pribilehiyo nga maangkon sa mga matarong kunya sa kinahanglan sa mga nanang. Sa di pa kini maabot unsay imong angay buhaton. Supon niya sa Gospel siguro tres na ginoo. Pangitaan ninyo si Jehova. Kamuntan ang mga maagho sa yuta. Kung nagatuman sa iya ng mga tulumanong pangitaa ang pagkamatarong, pangitaa ang pag-agho, tingali ka mo pagkataguan sa adlaw, sa kasubok. Kung sa'yo mong buhato, may masayang kamatuan, dagyan ng Biblia, pangitaa si Hiwa, pangitaa ang pag-agho. Kung nagtuman sa iyang tulumanong pangitaa ang pagkamatarong, tingali na lang. Ikaw, pagkataguhan sa adlaw sa kapukot. Naglawa pa kung sa tapagtuon na ikaw na taglakbo mo sa akin. Nahibalos ka matuwa na ang Yawa din ang kalimutan na o ang daotan pagkasigot. Ano na langit na kulian ang alam ka rin? Sa tungo sa tapagtuon at umisgutan, kung sa kadlingkot ang langit, alam ka rin, hindi ka na sa Diyos. Amen.